Mahimbuntag sa tanan mga kaigsuunan ko diha kang Kristo. Lainapod nga kahigayunan na diin kita magpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Nadiin dili na siya aksidente na diin makadungog kakaroon sa mensahe sa Ginoo, kundi kini siya is kabubuton sa Ginoo, nagitakda sa Dios na ikaw makadungog karon nga kabuntagon. Kasagarang sa mga tao ni ining kalibutana, is natay gitawag o aduna tay purpose sa tong kinabuhi nganong nabuhi ta ni ining kalibutana. Apan labaw sa tanan, isip nga kita mga Kristohanon, isip nga kita mga bag-o nang binuhat sa Ginoo, gitagaan ang butaglain nga kinabuhi sa Ginoo, kita natay purpose sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi nining kalibutana is lumalabay lamang apan ang Dios adunay purpose sa atong kinabuhi nining kabuntagon karan. Karon if naamoy mga Biblia, akong yawag ang matag-usa sa pag-abli diha sa libro sa Marcos. Diri sa Marcos kapitulo 16 versikulo 15 og 16. Baliko na ko. Sa Marcos kapitulo 16, kapitulo 15 kapitulo 16 versikulo 15 og 16. Baliko na ko. Marcos kapitulo 16 versikulo 15 og 16. Naingon ang pulong sa Ginoo. Miingon siya kanila, si Jesus ang ningon niini, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isang nyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao, sa 16, ang mutuo magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Dalaygon ang pulong sa Ginoo, magampo kita. Labing gamhanan og silimbaho ng mga Dios, ikaw ang tuburan sa gugma og kaluoy. Ikaw ang Dios ang nagbuhat sa langit og sa yuta. Ikaw ang Dios na diin ang ayan nga among ulian sa mga kinabuhi, sa tanang mga pagdaig, mga pagsimba. Na diin ikaw mahimuot sa mga kinabuhi og God. Salamat Ginoo sa sayong kabuntagon, yung mga gipasinati kanamo Ginoo. Og Lord, karon nga kabuntagon Ginoo, kami magatuon sa mga mensahe, ikaw Ginoo magahatag og langit nung kaalam Ginoo, na diin among masabtan ang imong mensahe karon nga kabuntagon. Og labi na Ginoo, ako Ginoo na diin imuhang tagaan kog nimo og langit nung kaalam usab Ginoo, na diin ako ang paabot ang imong mensahe sa mga kaigsuunan karon Ginoo. Nadiin kami magapadayon sa pagkinabuhi o yun si mong kabutun dire sa mga kinabuhi o God. Busa Ginoo, ang ngayon ka namang pasidunggan, pasalamatan ni ining tanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. So karon nga kabuntagon, kasagaran ang mga tao ni ining kalibutana, and even bisa mo ingunta na diin, ang mga Kristohanon is usahay wala nasayod kung unsa man ang tumong sa pagkakristohanon. Kung atong huna-hunaon, kita gibag-o sa Ginoo. Gikanta sa kasalanan na diin grabe nagpatuyang og buhat og dili maayong butang ni ining kalibutana. Apan grasya sa Ginoo na diin iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron kita matubos, aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan og unya matawag kita og anak sa Dios. Og tawagon tag anak sa Dios, matawag ta og Kristohanon. In other words, kita bilong kang Kristo tungod kay naa na si Kristo sulod sa tong kinabuhi. Apan usahay wala ta na sayod or wala ta kahibalo unsa man ang tumong sa tong kinabuhi sa tong pagkakristohanon. Yes, naman siyang gitawag na to og kita Kristohanon, mudayg ta sa Ginoo. That is right. Sakto na siya. Ang pagkakristohanon is naa ang pag-ampo. Yes, naa na siya ang pag-istorya sa Ginoo diha kaniya.
Apan ang labaw sa tanan, ang purpose sa Ginoo. That's why kung ato ang hinumduman na diin, kung wala ang mga, itawag na ito, disipulo kang Kristo, dili magapaabot ang iyang mensahe sa bisan asang lugar ni ining kalibutan. In other words, ato siyang gitawag og kanabang we must, kanang ato ang ipasundayag ang mensahe sa Ginoo ni ining kalibutan. Apan subo pamalandungon na diin dili tanang Kristuhanon nagbuhat ni ini. So unsa man akong ipasabot? Ang akong gustong ipasabot, mga kaigsuunan ko diha kang Kristo, na diin ang pinakaimportante ni ining kalibutan na diin musunod ta sa kababuton sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. If moingon ang Dios na diin ikaw magbuhat kag matarong uyon sa akong kababuton, kita magabuhat kag matarong atubangan sa Ginoo. If moana ang Ginoo na diin higugmaa ang imong isig katao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon, imo nang higugmaon tungod kay si Kristo ang nagsugo niya na. If moingon ang Dios na diin ipasundayag ang akong ebanghelyo sa tibuok kalibutan, atong ipasundayag ang pulong sa Ginoo ni ining kalibutan. Apan again, balik ta, na diin dili tanan nagbuhat ni ini. So karon ang mensahe sa Ginoo magaparemind sa tua na diin kinahanglan kita na diin mo pakigambit sa pulong sa Ginoo. Bisan asa makang dapita, ikaw mo paambit sa pulong sa Ginoo. Naa ka sa trabahoan, naa ka sa mall, naa ka sa bisan asang lugar ni ining kalibutan na, ikaw mo paambit sa pulong sa Ginoo. So karon arita sa pulong sa Ginoo. Nagingon ang pulong sa Ginoo na diin sa 15 sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 na diin mingon siya kanila. Take note, si Jesus ang ningon ini sa mga disipulo. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. So atong makita diri na diin atong ipasundayag or ipasindayag sa mga disipulo ang pulong sa Ginoo. Gitawon nato siya og good news in English. So sa Bisaya is ang pulong sa Ginoo. So ningon sa 16 na diin ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. So atong hinumduman mga kaigsuunan ko na diin kita nalambigit na diha kang Kristo. In other words, if unsa ang i-command sa Ginoo or unsa ang isugo sa Ginoo, diri ka na to, kinahanglan nga kita mutuman ni ini. Kay dili tao ang nagsugo ni ini, kun dili si Kristo Hesus, og dili lang siya na diin ato ang Dios, kun dili manluluwas sa ato ang kinabuhi. So kini nga passage man kay igsunan ko na diin si Kristo na pagsunday or nakigistorya sa mga disipulo ani na time na diin before siya mo kayab padulong na sa langit is mo na siya ang mensahe na gibungat or gibilin ni Kristo sa iyang mga disipulo na diin para mapasundayag or para mo spread ang gospel sa Ginoo ni ining kalibutan. So ato makita diri na diin adunay gibilin nga sugo ang Dios sa mga disipulo. Again, baliko na ko na diin kitang tanan nga mga Kristohanon dili matamatawag og disipulo nga original, apan matawag ta na diin we are disciple of God. In other words, kita anak sa Ginoo. So diriya ato makita diri na diin adunay command nga gihatag sa Ginoo sa iyang mga disipulo. At the same time, kita nga anak sa Ginoo or gitawon natog mga Kristohanon, command ni sa Ginoo diri ka nato.
na diin atuang ipasundayag ang pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan. When we say, mingunta na diin adunay kuman, kumingunta na diin, kung arita sa kasagaran is arita sa mga military, sa mga police is matawag na to if naagani command ang ilang mga head or ang ilang mga pangulo is mutuman gina sila dayon. Tungod kay nihatag sila respeto, nihatag sila paghigugma ni ana. Apan dili tanan na diin nahigugma mutuman. Apan ang pinaka importante ni ini mga kaigsuunan ko na diin ato na siyang buhaton sa atong kinabuhi tungod kay nakabaton man ta og tinuod nga kinabuhi nining kalimutan na. So, ang tao musunod sa command sa Ginoo or sa sugo sa Ginoo tungod kay unang-una nahigugma ka sa Ginoo. Imposible na diin dili ka mutuman sa Ginoo kung wala kay gugma sa Ginoo. In other words said, imposible kung naa kay paghigugma sa Ginoo, dili ka mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Dili ka mutuman kung unsa ang sugo sa Ginoo dire ka nato. No? Kung atong una-unaon in Juan 3:16 tungod sa dakong gugma sa Ginoo, iyang ipadala ang iyang bugtong anak, including diha ang pure nga gugma sa Ginoo. Dire ka nato. Diri sa 1 John, sa unang Juan 4, nadiin ang Diyos gugma man. So ato makita diri nadiin, if naa ang gugma sa Ginoo, diri ka nato. Imposible na dili ta motuman sa kabubuton kaniya. If moingon ang Diyos na diin kanang dapita, muadto ka. Ug unya, imuhang ipasundayag ang pulong sa Ginoo, no? Apan atong i-clarify na diin dili man literal nga moana ang Ginoo nga kanang dapita, adto ka didto mag magpasundayag sa pulong sa Ginoo, dili man inana ka literal. Kung dili, naingon sa Corinthians na diin, bisan asa kang dapita, ikaw makita nga Kristohanon ka. In other words, dili mismo ikaw ang makita sa mga tao, kung dili, makita si Kristo nga nasulod si muhang kasing-kasing. Tungod kay gibag-o man ka sa Ginoo, og unya imong nadawat ang tinuod nga gugmagikan sa Ginoo, ug walay imposible na diin dili ka makahatag og pagpahimuot sa Ginoo. Ang labaw sa tanan, ang kuman sa Ginoo adiria na diin isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. In other words, when we say mingutag tanang mga tao, walay pinili. Bata man, hamtong man, tigulang man, batan-on man, walay gipili ang pulong sa Ginoo. Apat kung ari ka sa kalibutan, usahay na ay kanang gitawag na tuog, mupili ang tao kung kita mo pakigambit sa pulong sa Ginoo. Kay usahay kining tao miingon na diin, dili ko aning tawhana. Kay mura mag-stricto kayo. Dili ko aning tawhana. Kay kuan man murag way ligo, dili ko aning tawhana. Daghan kay mga alibay ang mga tao. In other words, daghan kay mga alibay ang mga Kristohanon na diin para dili lang makapasundayag sa pulong sa Ginoo. Dili lang makapaambit sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Apan ingon ang pulong sa Ginoo tanang mga tao. Sa tanang mga tao, walay pinili. Kung atong una-hunaon, kung inana pa ang mga tao sa una, sa mga tao na diin mo oy naghatod ka na to diha sa tiilan sa Ginoo, siguro, dili siguro ta mapili.
No? Dili siguro ta piliun na diin maambit nato ang pulong sa Ginoo. Apan dili ta makahatag og negatibo nga panghuna-huna regarding sa pulong sa Ginoo. Kay Evan, mutuo tag dili ta mutuo. Ang Ginoo adunay purpose ni ining kalibutan. Ang Ginoo is muhatag siyag mga magpakita siyag mga panghitabo ni ining kalibutan aron ang tao makaamgo nga naay Dios. Og labaw sa tanan, ang tao is nanginahanglan og Dios. That's why importante kayo kakitang mga Kristohanon ato ang ipag-ambit ang pulong sa Ginoo sa uban. No? Atong ipag-ambit ang pulong sa Ginoo sa uban. Ang pinaka atong tagaan o example diri sa kinabuhi ni Jonas. Siguro daghan kayo nakaila diri sa kinabuhi kung kinsa si Jonas, no? Si Jonas is gisugo sa Ginoo, padulong sa Ninibi para lang mapaabot ang mensahe sa Ginoo, no? Atong makita diri na diin si Jonas daghan kay mga alibay. Kung atong huna-hunaon, si Jonas dili siya gusto moadto sa Ninibi kaysa ilahang previous nga kinabuhi before is ang ilahang mga sakop is nahimo man ni silang mga slave or mga sulugoon sa Ninibi. Nahimo silang nasakop sila o siyempre, isip nga tawhanon is inanagin na siya ang bation sa mga tao. Like, mutugot ba jud ka nga ang imuhang kontra, imuhang luwason. Siyempre, usahay ang una-una sa tao is bali. That's why miingon ang pulong sa Ginoo na diin higugmaa ang imong kaaway. Instead, og imuhang dumta ng imong kaaway, imong higugmaon ang imong kaaway. So, atong makita sa kinabuhi ni Jonas na diin si Jonas is daghang mga rason para dili lang siya makaadto sa Ninibi. Apan ang kabubuton sa Ginoo maugyoy matuman. No? Mutuo ba ta ni ini? Kasagaran isusahay ang mga tao is dili mutuo ni ini. That's why kung ikaw gitawag sa Ginoo, kung ikaw mao'y dalhon sa Ginoo na diin mo paambit ka sa pulong sa Ginoo, walay imposible nga dili ka makapaambit sa pulong sa Ginoo. Apan usahay matawag na to tungod sa tong personal nga usahay moingon ta na diin kulba man. Usahay moingon ta na diin ay dili ko ana. Usahay dili na mahatod ang pulong sa Ginoo. Apan naguman ang Ginoo na diin ipag-ambit ang maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Kini is paramind sa matag usa na diin kinahanglan ta nga mapaambit sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban tungod kay kung dili na to ipakigambit ang pulong sa Ginoo is mao na siya ang resulta mga kaigsuonan ko. Sa 16 nagingon na diin ang mutuo ug magpabunyag malawas. Kini siya is mao na siya ang katong nakadungog sa pulong sa Ginoo. Nasabtan nila ang pulong sa Ginoo ug unya nahimo na siyang Kristohanon ug nituman na siya sa kabubuton sa Ginoo siyang kinabuhi. So ato na makita diri diin mao na ang resulta kung ang tao mubalik diha sa Ginoo tungod na siya kay nagpagamit ka sa Ginoo. Tungod na siya kay nituman ka sa kabubuton sa Ginoo. Mao na yung resulta. Ang resulta is maluwas ang tao. Apan unsa ang resulta kung kita nga mga Kristohanon dili ta mo paambit sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Muna siya ang pinakabugat. Ningon ang pulong sa Ginoo sa 16, ang mutuo og magpabunyag maluwas. Apan ang dili mutuo silutan. Usahay ang tao is dili mutuo sa pulong sa Ginoo kay wala may tao nagpasabot
sa pulong sa Ginoo. No? Ug unya, samot na kung ikaw dili ka mo pag-ambit or dili ka magipag-ambit sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. No? Ang ilahang paingnan is silutan. Unsa man nga silot ang ilahang matagamtaman? Diri sa kalibutan is matawag na to og dili man na siya. Yes, kumingon ta na di na ay mga silot ni ining kalibutan na is temporary ra siya nga silot, like ginagmay lang apan ang pinakabugat nga silot is mao na siya ang gitawag na to og after sa atong kinabuhi ipula tay Dios sa atong kinabuhi. Can you imagine? Kung yung mong huna-hunaon mga kaigsuunan ko na diin, if na ay tao, tapos tungod lang wala ka ni-share sa pulong sa Ginoo, ang iyang paingnan is ngadto sa kalayo sa imperno. Dili ba ka makaingon sa imong kaugalingon na diin, nganong wala man ako istorya isiya? Nganong wala man. Imagine, if kung nasayod ka kanang tawhana, na, nagpatuyang hubuhat sa dilimaayong butang ni ining kalibutan na, ugunya, namatay siya. Wala siya kasiguraduhan, asa siya paingon sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang tao nga nay kasiguraduhan sa iyang kinabuhi sa time nga iyang dawaton si Kristo sa iyang kinabuhi. Ugunya, sa time nga namatay siya, ikaw, aduna kay tulubagon sa Ginoo. Kaya nga naman, wala nimo gituman ang pulong sa Ginoo. Wala nimo kitagaan og dako nga bili sa imong kinabuhi ang pagtuman sa Ginoo. Usahay, mahimo tang baksidor ba? Nga nang mga akong gamiton kining baksidor, dili literal nga baksidor nga manumbag or kanang naiaway, ato makita din na diin, kasagaran magkumo na sila. Usahay, ang prinsipyo sa tao is ganahan o kumuon or kumkumon kung unsa ang naaniya. No? Bisan pag maingon na diin, kumkumon ang kaluwasan. Ingon ta, kumkumon ang panalangin. Kumkumon bisan unsang butang, pwede niyang kumkumon. Apan labaw sa tanan, usahay, kanang gitawa na tuog kaluwasan at tuwa pang kumkumon, nga dili na to ipagikambit sa uman. No? Unsa man ang giingon sa pulong sa Ginoo sa Revelation, na diin, bisan usalang kakalag nga mubalik sa tiilan sa Ginoo, magsadya ang kalangitan, ang kaanghilan sa kalangitan. At ang una-unaon, dako kayo og bili ang kinabuhi sa tao kung mubalik na siya diha sa tiilan sa Ginoo. Dako kaayo og gahimuan kung ikaw mutuman sa kabubuton sa Ginoo diri sa tong kinabuhi. That's why ningon ang pulong sa Ginoo. Ningon si Apostle Paul na diin, season and out of season, kinahanglan nga atong ipakigambit ang pulong sa Ginoo. Naamang kay panahon or wala mang kay panahon, imong ipakigambit ang pulong sa Ginoo. Kay who knows, wala ka kabalo. Nga basin sa imuhang pag-istorya, sa imuhang pag-share sa pulong sa Ginoo, na yung mga tao na diin, grabe na ka-burdens, ilang kasing-kasing, grabe na ka-kanabang bugat ang ilang kinabuhi. Nga usahay, wala na'y kasulbaran ang ilang kinabuhi o gusto na sila na diin pinaagi sa pag-cut off sa ilang kinabuhi, muna siya ang solusyon. O gunya, true lang ni Ana. Pinaagi lang ni Ana na diin ikaw nituman sa kabuton sa Ginoo. Nakadungog sila sa mensahe sa Ginoo o sila nibalik diha sa tiilan sa Ginoo. Di ba? Pagkanindot. Pagkanindot na diin, adunay tao nga nalawas. Kitang mga Kristohanon is instrumento lamang ta sa Ginoo.
instrumento ta sa pulong sa Ginoo nga kita upakigambit sa pulong sa Ginoo. Yes, ang atong purpose na ining kalabutan na is paghatag og pagpahimuot sa Ginoo, no? Apan gi-confirm ni Apostle Paul sa 1 Corinthians na diin, bisan unsa ang imong buhato ni ining kalibutana, buhata nga ang Dios malipay sa imong kinabuhi. In other words, kung kita mabagig-ambit sa pulong sa Ginoo, sa uban, ang Dios malipay ni ana mga kaigsoonan ka. Again, baliko na ko, ang pinaka-importante din niya is kita adunay gugma diha sa Ginoo. Tinuod nga gugma diha sa Ginoo. Tungod kay if natay tinuod nga gugma sa Ginoo, imposible nga dili ta mutuman sa kabubuton sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Kung atong nasabtan ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi, imposible nga dili ka mutuman sa sugo sa Ginoo. Imposible maingon ta sa tong kaugalingon nga nahigugma sa Ginoo. Tapos wala ka nito man sa Ginoo. Wala ka nito man sa kababuton sa Ginoo. Matawag na to na siya og basin na ay sayop niya na mga kaigsoonan ko. That's why karon ang pulong sa Ginoo nagpa-remind sa matag-usa na diin nga tong kinabuhi is naay tumong ang Ginoo. Ug kana nga kinabuhi nimo gamita nga ang Dios malipay sa imong kinabuhi. Atong tumanon ang kabut-on sa Ginoo. Kay ang gi-promise sa Ginoo, mubalik siya ni ining kalibutan na kung malukop na ang tibuok kalibutan sa Ebanghelyo ni Kristo. So I'm not saying na diin, if dundili malukop ang pulong sa Ginoo na ining kalibutan, na di siya mabalik. Nag-promise siya na diin malukop ang tibuok kalibutan. So, nana, inana ang imong kinabuhi isip nga Kristohanon. Yes, dili lalim ang pagkakristohanon. Apan mahimo siyang lindot. Yes, lindot man ang pagkakristohanon. Usahay lang mapugnan lang ta sa atong mga personal nga mga emosyon. Na diin dili ta man pagkikambit tungod kay natay mga negatibo sa atong huna-huna. Apan kalimti ang tanang mga negatibo kung kita mutuman sa Ginoo. Ang Ginoo, malipay sa mong kinabuhi. Ang Ginoo, muhatag ungganti diri kanato. So again, baliko na to na diin, kining pulong sa Ginoo, nagparemind sa matag-usa, nga kinahanglan, nga isip nga Kristohanon, mubuhat ka kung sa imuhang part. Kinahanglan, nga mubuhat ta kung unsa ang tumong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinahanglan nga mubuhat ta unsa man ang sugo sa Ginoo diri kanato. Mag-ampo ta. Labing gamhanan og silimbahon na muna Dios. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga magipabot sa matag-usa. Nga usahay Ginoo. Kining among lawas ismao ni mo pugong na dili kami makatuman sa imong kababuton diri sa imong kinabuhi Ginoo. Apanayingon si Apostle Paul ugad na diin dag-a ang imuhang lawas nun pinaagi sa imong espirituhanon. In other words, pasailoa kami Ginoo. If usahay madala kami sa imong mga weaknesses, pasalawa kami Ginoo. Usahay mapatigbabaw ang among mga tagsa-tagsak, ang mga huna-huna na dili maayo. Apan Lord, salamat Ginoo nga nagpa-remind ka sa matag-usa na kinahanglan amo ang ipasundayag ang imong mensahe.
bisan asa man kami maabot ni ining kalibutan na, bisan asa man kami muadto, bisan asa man kami, kami pagigambit sa imuhang pulong. Tungod kay naging man ang imong mensahe Ginoo, na diin ang motuo kanimo pinaagi sa imong pulong, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kung ngayon ang imong promise sa Ginoo, na diin, if na ay tao, nga muduol, balik diha kanimo. Nagsadya ang kahilan dito sa langit. Pag ikaw Ginoo, magaganti sa amuhang gibuhat nga ikaw nalipay sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo, o Lord, I pray Ginoo, na diin ikaw Ginoo mag-empower sa matag-usa, sa imuhang mga tanang nga anak ni ining kalibutan na Ginoo. Na diin dili kami maulaw, dili kami magpadala sa imuhang ipangbati, Ginoon among ipasundayag ang imong gugma sa tibuok kalibutan. Salamat Ginoo, hangayan ka namang pasidunggan, pasalamatan, iining tanan. Talagun ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen og Amen. O Diyos, ikaw.